patuloy na nagbibigay serbisyo, pag-asa at saya. GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Mayong hapon na kinang inyong GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Ang bugtong kasaligan, kasandigan o kanangpan sa mga Bisaya. Ako si Bobby Nalsaro. Nga maghatod sa labing dako og mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Alan Domingo. Ako si Cecil Kibad Castro, live si GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Trisi ka mga PUG drivers sa magatan nga bahin nga nagtinguha nga makabiyahe o makalahos din sa Dakbayan Sugbo, nagpositibo sa COVID-19. Hinoon 30 ka mga PUG driver lang ang nagpaabot na lang sa go signal sa Cebu City aron makapamasahero og balik na sa naanda nilang mga ruta. Samtang Naga City ug Minglanilla mihimo og random checkpoint sa mga PUG drivers. Ang report ni Femery Dumabo. Nadungagan og upat ang naunang siyam ka mga PUJ driver nga nagpositibo sa COVID-19. Sa ulahing talaan na sayran nga 7 ang taga-Dakbayan sa Talisay, 5 gikan sa lungsod sa Minglanilla ug 1 gikan sa City of Naga. Mato ni Joy Tumulak ang Pangulo sa City Toda nga kini sila lakip sa 60 ka mga driver nga ni-avail sa libre nga swab test nga gitanyag sa Talisay City Government. Atul kini sa one-stop shop nga gimontar aron makakuha sila sa mga requisitos. Sa ingon, makabalik na sila sa pagpamasahero lahos sa Cebu City. Higo lamin i-facilitate sa itong mga POJ driver, sa itong mga operators, pero sila mo process ani ngadto sa Cebu City. Like for example, ang Cebu City na kinahanglan og swab test, so ilang kwaon ang ilahang result sa ilang swab test diri sa atua. Dugang ni Tumulak nga dunay 30 ka mga driver nga nakakumpleto na sa kinahanglan gikan sa LTO, LTFRB, nga nagdegatibo sa swab test ug nagpaabot na lang nga mahatagan og travel line sa Cebu City. Hinuon, adunay wa ka-avail sa one-stop shop apan niapa sa pagproseso sa mga requisitos direkta ngadto sa mga buhatan sa hingtungdang ahensya. Since nga pagsugod gyud sa ilahang mga POJ, mangayo siya duha ka semana nga panahon kay ilaon ang obserbahan once makadagan na ang ilang mga PUJ dito sa Cebu City. Basta magagad lang yun ni Cebu City o kana sa sila mo hatag na to og go signal. Samtang lakip na ang kagamhanan sa City of Naga og lungsod sa Minglanilla sa nihimog random checkpoint sa mga PUJ drivers kung sila og mga pasahero nagtuman pa sa health protocol. Maong minus na ang mabadlungan ng mga drivers sa City Toda. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Grupo sa mga tricycle drivers sa Mandaue City na nawagan sa kagamahanan sa Dakbayan nga pabalikon silang biyahe sa ilang naandang ruta. Kay epektado na kayo ang ilang kita. Samtang may tubag na ang City Hall sa hangyo sa mga jeepney drivers nga i-waive ang ilang mga pending penalties sa traffic violation. Ang detalye ni Nico Serino. Para kanamo o para kini kanatong tanan. Kay kung wala tay transportation, wala po income. Sa Mandaue Heritage Plaza, mihimo og kinalit ka protesta ang mga jeepney og tricycle drivers. Ang mga sakop sa piston, subling na nawagan sa Dakbayan nga tabangan sila aron hingpit nga makabalik pamasada. Pagbalik sa naanda nila nga ruta, ang hangyo sab sa grupo sa mga tricycle driver. Sukad nagka-pandemya, tag-usara ka pasahero ang ilang makarga. Mato din Noy Leopoldo, tricycle driver sa Kabangkalan, mga 125 ra ang iyang kita sa tibok adlaw na nga biyahe. Usa ka oras una pa mi kadagad
Ang naglinya diha gatos kapin. Sa usa ka adlaw makadagan lamig labing taas kalima sa tag 25. Gatos ra in taon ng among mahimo. Unya unsaon man namo ng gatos kapin? Nga bisan gani sa gasolina, dili man gani namo na kayang ibalik. Hangyo sa pipila ka organisasyon sa mga tricycle kung mahimo makabalik sila sa may City Hall o Barangay Sentro area kay atua ang mga pasahero. Samtang nagprotesta ang mga drivers, nagdialog ang ilang mga leaders sa mga opisyales sa dakbayan. Gihisgutan ang hangyo sa mga traditional jeepney drivers, usanin ini ang pagpa-waive sa penalty sa mga violations. Apan wala kini libkasa sa dakbayan, inay gitugot ang data-data nga pagbayad. Pisto Nacional nga balik pasada 100% kay taas na kayo ang panahon nga gianto sa mga kaigsuon ng mga driver nga walo na kabuan hantod karon nga wala pa kabalik. Unfair pud atong mga jeepney drivers nga wa gyud kalapasan, wa gyud violation. Nya kato ilang mga kaubanan nga na violation, parihara sila og footing tanan. So katong naay mga violation, pabayron gyud, pero katong way ikabayad, di sad nato pugson nga diha-diha dayon pabayron. Samtang giklaro ni Ibanez, gidili ang pagpaagi sa mga tricycles sa national roads, maong gi-adjust ang ilang rota. Wara sab hinuon magdugay ang rally sa mga drivers nga hingpit nga gi-monitor sa kapulisan. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Gibasura ni Mayor Edgardo Labella ang sugyot nga ibalik ang night market sa Dakbayan, Sugbo. Samtang nagpaabot pa usab ang Cebu City sa desisyon sa IATF mahitungod sa Misa de Gallo kung tugutan ba o dili. Ano ang report? Way mahitabo nga night market sa Dakbayan, Sugbo nga gitinguha unta nga mabalik, ilabi na nining nagangat na ang Pasko. Kinihuman gibasura sa mayor ang sugyot nga ibalik ang naasoy kalihukan, ilabi na sa downtown area. Alang sa mayor, peligro pa kaayo ang panahon karon tungod sa nasinating pandemya mugna sa COVID-19. Dili malikayan nga mudagsa ang mga tao ug lisod na unya kontrolon. The most important reason is that let us always protect the health of our people, and there is no assurance that the minimum health protocols, especially the mass gathering and the social distancing, will be observed. Sa Pigasbahin, ipaabot sa mayor ang opisyal nga advisory gikan sa IATF kung tugutan ba o dili ang pagpahigayon sa Misa de Gallo. Giklaro ni Mayor Labella nga mag-agad ang tanan sa mga lagda nga ipatuman sa IATF. Sa yunini, nangayo og permiso ang kahugpungan sa mga manindahay sa carbon nga mopahigayon og Misa de Gallo nga mauna ang naandan. I will just wait because I do not want to preempt. I may have my own position on the matter, but of course it will always be subject to the pronouncement of the Interagency Task Force. Gidugang ni Mayor Labella nga adunay daghang tan-awon sama sa isyu sa curfew kay natunong man sa curfew hours ang Misa de Gallo. This is something that should be studied. Kay doon na may mga pronouncements nga would seem to conflict with each other. Curfew, Misa de Gallo, tan-awon pa nagmayo. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Sud sa usa ka mall sa Tagbilaran City, Bohol, adunay gikagubtan ang mga tawo ni atong Sabado. Ang hinungdan, usa ka matang sa tanom nga gibutang sa usa ka bildong sudlanan. Kini ang variegated green Congo. Ang presyo makabungog nga 300,000 pesos lang. Kini na ang labing mahal nga tanom nga gilakip sa The Plant Gallery exhibit. Maong sige ang picture taking sa mga tao at tubangan sa labing mahal nga tanom. Sa maong exhibit nga gitapos ni atong Domingo, gibida ang nagkalain-laing mga tanom sa mukabat 23 ka mga exhibitors gikan sa nagkalain-laing dapit sa Bohol nga siguradong nauyunan ug napalit sa mga plantito ug plantita. Nagtipon oga ang mga used clothings nga gidonate alang sa mga biktima sa bagyo dito sa Luzon. Lisod nang mapahimuslan ang uban samtang makuyaw usab kini tungod sa posibilidad nga mipilit ang mga virus o ang virus sa mga maong used clothings. Si Nico Sereno sa report.
Sa miaging weekend, gisugdan pagbahig sa Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga used clothing nga ilang nadawat. Apan giangko ni Najel Banyasya, Lapu-Lapu City Crisis Manager, nga kuyaw ang used clothing kay posibleng mamilit ang coronavirus ni ini. Pero kasagaran gud ginamit na. Karon gani na we're very careful sa pag-segregate kay base na ani virus. No, ato pa sa ni disinfect. Samtang daghan sa gidonate nga mga used clothing dili na mapuslan. Ang magamit ipadala gihapon sa dakbayan sa mga dapit nga apektado sa duha ka sunod-sunod nga mga bagyo sa Luzon. Mipasabot si Banyasya nga dunay bag-ong lagda karon ang humanitarian relief operations nga nagdili na sa pag-donate sa mga used clothing aron maoy iapod-apod sa nahimong mga biktima sa katalagman. Awhag niya nga mas maayong dilatang pagkaon, noodles, bugas, kape ang i-donate. Saan may paggamit ani taon sa biktima sunog o sa kanang bagyo? Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Gi-modernize pa sa Mandawi City Government ang ilang command center aron makamonitor sa mga panghitabo sa tibuok dakbayan. Dugang mga high-tech equipment gipuno o gikatakda nilang punduhan. Adunay live update si Nico Sereno kabahin ni Nico. Yes, Bob, sayo ning tuiga atol sab sa deklarasyon sa ECQ, gisugdan ang pagtrabaho sa Bantay Mandawi Command Center. Human sa pipila ka buwan natapos na ang renovation ug pag-upgrade sa Mandawi City Command Center. State-of-the-art ang mga ekipo niini nga gimuntar sa mga strategic areas sa dakbayan. Ang kaniadto mga flat screen TVs giilisan og LED wall aron mas mulungtad labi na nga 24 oras ang operasyon ug monitoring. Ang mga operators gitahasan sa pagbantay sa mga panghitabo nga na-capture sa mga CCTVs sa kadalanan. May pipila ka cameras nga makontrolar gikan sa command center, ma-rotate og 360 degrees o ma-zoom aron maka-capture sa plate number sa mga sakyanan nga malambigit pananglitan sa aksidente. Kalsada sa Dakbayas Mandawi, agianan gyud sa tanan. Moadtog Cebu City, moadtog Norte, moadtog Lapu-Lapu, moagi gyud Mandawi. So if wala ang atong command center, it will be total chaos sa Mandawi City. Kaya nga tuwang mga personnel din, no? Mga dedicated na nga personnel, nagmonitor gyud sila. Gawa sa pagmonitor og traffic accidents, may River Eye usab ang Mandawi o mga kamera nga nakamontar sa kasapaan. Importante kini aron ma-monitor ang level sa tubig kung ugaling dautan ang panahon. Kung magkinahanglan og evacuation, may mga buttons nga mapindot gikan sa command center alang sa mga warning signals. Dirigid mo dagayday ang tubig. Usa sa din siya ka monitoring on top sa ato ang mga flood mitigation nga gipangbuhat sa dakbayan. Just in case there will be abnormal flooding and abnormal nga surge sa atong rivers para pod mahibaw-an sa atong mga kaigsuonan. Gipaniguro sa dakbayan nga mapunduhan ang modernization o ang pag-upgrade ni ilang command center tungod sa importansya sa emergency, traffic o disaster response dinhi sa dakbayan. Nakaman sa command center ang mga personnel sa team, DRRMO, PNP, BFP, emergency response ug uban pa. Nay personnel dito nga among pagtuon sa area sa dapit ang insidente niya. Sila na mo rely na mo sa dapit ang lugar, so kami na mo contact sa ambulance. Amo ikuan nila sa ambulance yang amo manawag lami og sa pulis sa roadkeeper para mapasid ngadto sa area. Padayon pa karon Bob ang pag-upgrade sa dugang pang mga ekipo nga ipuno diha sa command center sunod nga tinguha sa syudad. Kining public address system kundi ang maghatag sa anunsyo o announcement manukad ra gikan sa command center apan madungog ang iyang abiso sa mga komunidad labi na gyud kining mga nagpuyo sa mga danger zones sama sa kasapaan. Bob, daghang salamat Nico Sereno sa imong live report. Mamahimo rang masaulog sa simbahang Katoliko sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang mga misa de Gallo sa kondisyon nga mosubay gihapon kini sa health protocol.
Si Femari Dumabok sa report. Makigtigong pang Lapu-Lapu City Disaster Risk Reduction and Management Office kang Mayor Jonard Ahongchan kabahin sa Misa di Gallo. Hinoon alang ka na Jill Banyesha, Crisis Manager nga mamahimo gihapong makapahigayo ng simbahan ug mga Misa di Gallo basta lang mutuman gihapon sa health protocol. Birin sa regla nga pares, nagpahinom doon sa mga tao, nga naa pa, naarang virus, nga wa nay social distancing, pag uli ninyo, mag-disinfect sa kaugalingon. Samtang mato ni Father Bernardo Corpus, kura paroko sa Nuestra Señora de Regla Parish National Shrine, nga doon na sila'y pasiunang tigom kabahin sa Misa di Gallo. Apan ila pang i-finalize ang tigom sa musunod nga mga adlaw. Usa sa plano sa Kura Paroko nga susamang health protocol ang ilang ipatuman alang sa mga manimba unya sa Misa di Gallo. Mao gyud akong isugyot dito nga ang naandan padayong gihapon adunay misa sa gabi, adunay misa sa kadlawon. No, mao gyud na siya. Ganihang buntag gisaulog ang sending of mass uban kang Arsobispo Jose Palma nga gitambungan sa mga katikista sa Archdiocese of Cebu. Apan lahi kini tungod ang Arsobispo nga tuwa nagsaulog sa Santos nga misa sa kapilya sa Archbishop's Residence. Samtang mga katikista ang virtual nga mitambong sa misa nga naalang sa ilang parokya. Mitambong usab si Father Corpus nga maoy nagpakalawat sa mga katikista. Uban ni Godfrey Rilien. Ako si Femari Dumabok. Alitang Bisdak. Bisan pa man sa nasinating pandemya, panwa kini makapugong sa paghandom sa Pasko. Sama na lang sa Cebu City Police Office, diin mabatiyagan sa ilang buhatan ang diwa sa Pasko. Ang nagkalain-laing dayan-dayan sa ilang mga buhatan naghatag og paglaom taliwa sa kangit-ngit sa dakong hagit sa COVID-19 pandemic. Adunay tema nga gisusama sa Winter Wonderland ug uban pang mga dekorasyon. Ang pagbutang ug mga dayan-dayan sa Pasko gipatuman usab sa tanang mga istasyonan sa kapulisan nga nagpahinumdum sa pagkatao sa atong manunubos nga si Jesus. Sa makalift sa spirit sa to ang mga personnel ang spirit of Christmas nga bisan na ay mga katalagman pero magpabilin gihapon ang spirit of Christmas. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Usa ka bata ug unom ka mga kawani sa lokal nga kagabahanan nalakip sa 20 ka mga bag-ong kaso nga nadugang nga nagpositibo sa COVID-19 dito sa Negros Oriental. Positibo ang resulta sa RT-PCR test sa 12 anyos nga batang lalaki o ang iyang maguwang nga taga Dumaguete City human matakdi sa ilang ginikanan. Samtang sa 5 ka mga bag-o mga kaso sa Bayawan City, 4 nini mga kawani sa City Hall o usa ka estudyante. Sa 3 ka bag-ong kaso sa Gihulgan City, 2 ka mga job workers sa City Hall. Suma pa sa Provincial Health Office, sagad sa natakdan ng mga kauban sa panimay o kauban sa trabaho. Nahitabo ang pagpanakod samtang nagsao sa pagkaon kay gawas nga wa magsulob og face mask, magsigi usab og istorya samtang nagkaon. Sa pikas nga bahin, adunay 31 ka mga bag-ong nangaayo sa maong matang sa sakit, 12 taga Bayawan City, 9 sa Santa Catalina, 5 sa Sibulan, 3 sa La Libertad ug 2 sa Dumaguete City. Tungod niini adunay 545 na ang total cases sa Negros Oriental, samtang 386 ang total recoveries ug 145 ka mga active cases. 14 na usab ang nagtalas. Aduna pa igunggahin alang sa mga programa sa Dakbayan sa Lapu-Lapu sa nahibiling mga adlaw karong tuiga. Bisan kon mukapin sa 700 milyones pesos ay nagasto pagbatok sa COVID-19. Ano ang report? Karong tuiga kapin sa 3 bilyones pesos ang annual budget sa Dakbayan. 55% nini gigahin alang lang sa mga personal services, konsulan ug ubang mga benepisyo sa mga kawani sa City Hall. Bisan pa nini gipasalig sa City Administrator Danilo Almendras nga doon na pa'y igunggahin ang Dakbayan aron mapatuman ang mga programa nini hangtod sa pagtapos nining tuiga. Magdugang to, ningita mo mga accounts ba nga, mahimong source of funds para sa mga immediate needs sa city. Sa gahin, kapin sa
747 milyones pesos ang nagastos sa dakbayan alang sa pagtubag sa mga panginhanglan sa COVID-19. Gipasalig hinuon ni Judith Forota, OIC City Budget Officer, nga nalakip sa annual budget ang dulaan 40 milyones pesos nga gahin alang lang sa year-end bonus sa mga regular o casual employees tungod sa kadako sa panginhanglan sa COVID-19. 5 na ka mga supplemental budget ang napasar sa dakbayan. Ni total og 747,585,000, including na siya sa atong gihatag sa President ng atong Bayanihan Grant 1. Sa miaging Bayanihan 1, mahatagan ang dakbayan og kapin 87 milyones pesos, 4.5 milyon ini na sobra og wala pa magamit. Hinuon sa nag-ung-ung karon nga supplemental budget number 6, gilakip kini aron magamit gihapon alang sa COVID-19 related programs. Ang atong bayanihan is 87,646,912. So naatay balance ana og 4.5 million. Kaya nga no, ato na siyang gi-revert. Samtang dulaan sa 10 milyones pesos na lang sa Quick Response Team sa City Disaster Risk Reduction and Management Team ang nahabilin. Hinoon, aduna pa'y 85 milyones pesos nga savings ang CDRRMC nga maggamit kaayo kung may mga emerhensiya nga motumaw hangtod matapos karong tuiga. Pero doon na patay 85 million nga pwede magamit i-reprogram in kaso doon ay mahitabo sa atong. So doon na tayo savings sa 85 million. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Patay ang usa ka force multiplier human mabangga ang iyang motorsiklo sa nagparada nga e-bike sa barangay Kansuhong, Dakbayan sa Talisay pasado alauna kaganihang kadlawon. Giila ang biktima nga si Michael Plotinio, taga barangay Biasong, Syudad sa Talisay. Sakop siya sa Federation of PNP Accredited NGOs of the Philippines kun FPAN. Matud ni Police Major Gerard A. Spilare, hepe sa Talisay City Police Station, nga base sa ilang investigasyon, gikan sa barangay Tangki si Plotinio ug padung na nga muuli. Apan pag-abot sa lugar, dinudahang nakatug kini ug nawagtangan og kontrol ang biktima sa gimanehong motor ug nibangga sa e-bike nga nakaparada lang. Si Plotinio naparok sa karsada. Gitabang unta apan way swerte kay nakabsan gayud sa iyang kinabuhi. Abogado nga padung unta sa iyang law firm gipusil makaduha kay gayon. Gila sa pulis sa Major Dindo Alaras sa ang Hipis Mabulo Police Station na mga abogado nga si Attorney Joey Luis Wi, 51 anyos. Matod ni Alaras nga nadapa si Wi Tambalanan sa inisyal nga pakisusi na naog ang maong abogado siyang sakanan dihang paspas nga mipaduol kaniya ang duha ka mga lalaki o gadayon pusil sa biktima sa makaduha ka higayon. Nahitabo ang pagpamusil haduol sa usa ka edipisyo sa may J. Pani Street sa Barangay Kasambagan ning Dakbayan sa Sugbo kaginang alauna imedya sa hapon. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Dugang 62 ka mga confirmed cases ang natala sa Department of Health Central Visayas sukad kagahapong adlaw. Sa mga highly urbanized cities, 22 ang nadugang sa Dakbayan sa Sugbo, 2 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, samtang 8 sa Dakbayan sa Mandawi. Tungod ni ini, miabot na sa 10,582 ang total cases sa Cebu City, 2,595 sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ug 2,650 sa Dakbayan sa Mandawi. Sa mga lalawigan sa Central Visayas, 16 ang nadugang sa Sugbo, 14 sa Negros Oriental, samtang walay bag-ong kaso sa Bohol ug Siquijor. Tungod ni ini, misaka na ngadto sa 23,727 ang confirmed cases sa Rehiyon 7, 1,316 ni ini mga active cases. Misaka sab sa 21,034 ang recoveries human sa dugang 27 nga nangaayo. Nagpabiling 1,377 ang nakalas.
Sa Pilipinas, misaka na sa 418,818 ang mga kaso. 386,486 ang mga naka-recover, 24,209 ang active cases, samtang 8,123 ang nakalas. Samtang miabot na sab sa 58,649,890 ang global cases. 37,486,362 ang mga naka-recover, samtang 1,388,068 ang global deaths. Nico Sireno, Balitang Bisdak. Ang Kapuso Network na ang bagong Pinoyanan sa 11 nga liga sa Pilipinas, ang National Collegiate Athletic Association con NCAA. Ang report ni Femari Dumabok. Human gianunsyo ang kapin sa 5 katuig nga partnership, nagtigom nitong Sabado ang National Collegiate Athletic Association o NCAA o GMA Network. Kabahin kini sa mga detalye sa NCAA Season 96 sunod tuig nga ipahaom sa IATF regulations. Apil sa tigom ang host sa NCAA Season 96 nga mao ang Kolehiyo de San Juan de Letran Management Committee sa pagpangulo ni President Father Vic Calvo. Mga opisyal sa NCAA o GMA Senior Executives na sila si Lizel G. Maralag, Chief Marketing Officer, Ronaldo Mastrele, Senior Vice President for Finance and ICT, Reggie Bautista, Chief Risk Officer and Senior Vice President for Corporate Strategic Planning and Program Support, ug si Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy. Ang NCAA gilangkuban sa napulo ka mga kolehiyo o universidad sa Metro Manila. Ang Kolehiyo de San Juan de Letran, San Beda University, Jose Rizal University, Mapua University, De La Salle College of St. Benilde, San Sebastian College Recoletos, University of Perpetual Health System Delta, Arellano University, Emiliano Aguinaldo College ug Lyceum of the Philippines University. Gumikan sa pandemya, 4 ka mga sporting events una ang main focus sa NCAA Season 96, maong basketball, volleyball, track and field ug swimming. Makita ang NCAA Season 96 sa GMA News TV o via online streaming sa gmanetwork.com. Apan ang finals game sa men's basketball makita sa GMA, ang network na dunay widest reach. Ma-access usab sa viewers abroad ang NCAA Season 96 via GMA Pinoy TV. Ipasundayag usab ang ubang mga NCAA sports sama sa table tennis, chess, badminton, taekwondo, cheer dance, football, beach volleyball, lawn tennis, soft tennis, o 3x3 basketball. We are clear that we will be having perhaps a shortened season. Nonetheless, it will be intense given that in other events, it has proven successful in terms of a bubble concept perhaps or a shortened league. But we are hopeful, especially with the help of GMA, that NCAA Season 96 even and beyond would actually be very successful. Ang NCAA ang 11 o 12 nga liga sa Pilipinas. Sa usa ka pamahayag giingon ni GMA Network Chairman o CEO Attorney Felipe L. Guzon nga excited na ang Kapuso Network na mamahimong bag-ong Pinoyanan sa NCAA. Nagpasalamat usab siya sa pagsalig aron magsilbing daan sa pagdiskubre sa talento sa Filipino student athletes. Gisiguro sa NCAA nga ipaahom nila ang tanang sporting events sa safety o health protocols sa gobyerno o siguraduhon ang kaluwasan ug kahimsog sa tanang student athletes o staff. With GMA on board as our partner, we look forward to reaching more people and really promoting the brand of NCAA. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Pipila ka adlaw na lang, Pasko na mga kapuso. Apan taliwa sa pandemya, mabatiyagan paghihapon ang Pasko sa ato ang mga kaigsuunan. Sa usa ka mall sa Tagbilaran City, makadani sa atensyon ang higanteng Christmas tree ug Santa Claus. Ang Christmas tree adunay gitas-on nga 20 ka tiil ug adunay dindot nga mga dayan-dayan ug suga. Ug naggilak-gilak usab ang bituon sa ibabaw niini. Samtang ang Santa Claus gibara-banang may gitas-on nga 12 ka tiil, kansang puwa nga sapot ug dako kaayong sapatos makadani gayud sa atensyon. May dala usab siya nga bell ug lantern. Gani ganahan kaayo ang mga tawo magpakuha og hulagway sa sleigh ni Santa Claus. Alang kang Edison Gumapak, matag kita
Matag kita niya sa Christmas tree o kang Santa Claus na ibanan ang kasubo nga iyang gibati nunot sa sunod-sunod nga mga problema nga miabot kanato ilabi na ang pandemya. Apan mabuntog ra nato ang mga hagit sa kinabuhi kun padayon ang atong pagtuo o pagmahal sa makagagahom. May buntag mo itong latest weather update Monday, November 23, 2020. Northeast monsoon o amihan mo'y nakaapekto sa Northern and Central Luzon. Samtang ang tail end of a frontal system mo'y nakaapekto sa Eastern and Central Visayas. Ug tungod niini, ang Metro Cebu lakip na ang probinsya sa Sugbo ug ang kinatibuk ang Kabisayaan makasinati kining madag-umon na kalangitan inubanan aning katag ng pag-uwan ug pagpanugdog ug kilat. Samtang ang Palawan, Occidental Mindoro o ang Kalayaan Group of Islands makasinati kinig mapanganuron ngadto na sa madag-umon na kalangitan tungod kini sa localized thunderstorm. Para sa atong wind and sea condition, ang Tibog Visayas makasinati kinig kasarangan ngadto na sa kusog na hangin, din ang kadagatan kasarangan ngadto na sa may pagkabaluron. Nanay gitason na 1.2 to 3.25 meters. Diri sa Metro Cebu, ang dagat muhunas karong alas 12:20 sa hapon na naigiubson na 0.21 meters o kini motaob ug mga adlaw sa alas 5:05 sa buntag na naigitason na 1.08 meters. Para sa daatong dugang na detalye, bisita atong social media accounts gikan diri sa Pag-asa, Visayas, DOST, Enzo Puerto. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na sa gawas sa nason ginikisayod sa mga dagko ug mga nangunang balita sa rehiyon. Ako si Alan Domingo. Ugi ka namang tanan dinhi sa Central ug Eastern Visayas. Ako si Cecil Kibon Castro. Ang inyong balita, ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Bobby Nalsaro. Og 32 ka adlaw na lang Pasko na. Mayong hapon mga kapuso.